Madridejos Community College. Ang Madridejos Community College nakasinati og dakong pag-uswag sa populasyon sa mga estudyante nga gikan sa 1,000 nag-abot na kini sa hapit 5,000 ka mga estudyante. Kini usa ka timailhan sa kalampusan sa eskwelahan nga nagpadayon sa paghatag og kalidad sa edukasyon sa mga kabatan-unan sa Madridejos. Ug tungod sa dakong tinguha na mas mapadayon pa ang maong eskwelahan, daling napaaprubahan ni Mayor Villaseran ang Certificate of Program Compliance kon COPC. Ang COPC usa ka importanteng akreditasyon nga nagpamatuod nga ang eskwelahan nakasunod sa mga sumbanan sa kalidad sa edukasyon. Ug sa padayon nga pagtaas sa populasyon sa mga estudyante sa MCC, nakadawat kini og mga tabang sa kongreso ug mga additional nga mga istruktura. Usa na niini ang bag-o lang na human nga educational building nga gidonate gikan sa 4 distrito. Ang bag-ong pasalidad naghatag og mas daghang classrooms ug komportableng lugar para sa mga magtutudlo ug estudyante. Ug tungod sa padayon nga pagtaas sa populasyon sa mga estudyante sa MCC, aduna na usay umaabot nga 3-story building nga itukod gikan sa probinsya sa Subo sa maong eskwelahan. Ang bag-o lang gisugdan nga building maglangkob og 6 ka classrooms nga magamit sa mga magtutudlo ug estudyante alang sa mga klase nga magpadayon sa pagpa-improve sa kalidad sa edukasyon ug maghimo og mas komportableng lugar sa pagkat-on.